attend ini 1 million each. Mapunan og laing 1 ka milyon ka pesos ang mga lungsod kansang mga mayor mitambong sa tigom nga gipatawag ni Gobernador Gwen Garcia kaniadtong Martes, Agosto 8. Ang maong kantidad ipuno sa mga mayor sa ilang kagalastuhan sa pasigarbo sa Sugbo. Kanunay nang muhatag og insentiba si Gobernador Gwen Garcia ngadto sa mga mayor nga mutambong sa mga meetings nga iyang ipatawag ug ang maong kantidad gamiton sa mga mayor sa pagpatuman og magkalaing-laing proyekto nga ilang ibubo sa ilang mga lungsod. Una nang gihatagan ni Garcia og tagsa ka milyon ka pesos ang mga lungsod nga moapil sa pasigarbo sa Sugbo ug 1.5 milyones sa mga lungsod nga anaa nahimutang sa isla. Matud niya, dili masayang ang laing 1 ka milyon nga ipuno kay kahibaw siya nga labaw pa sa tagsa ka milyon ang gastuhon sa mga kalungsuran ug mga component city sa ilang preparasyon. Kada mayor nga niya who arrived on time unya ni attend ini 1 million each. Kaniadtong Martes, 30 ka mayor ang nakaabot sa maong tigom nga gipatawag ni Garcia. Laing siyam ang na-late ug ang usa girepresentahan sa vice mayor. Matud ni Garcia, ang dakong kantidad nga gibubo sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo ngadto sa mga kalungsuran alang sa pagpahigayon sa pasigarbo sa Sugbo, mobalik ra usab kini ngadto sa ekonomiya. Kini tungod kay daghan ang makabinipisyo sa maong pondo, sama sa mga choreographers, costume designers, makeup artists, prop makers ug uban pang trabahante nga apil sa pasundayag. Paula Mendoza, Balita sa Sugbo.